everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba. Kanindot kid nga drive na ining mong auto, ay Rexon. Venus, hinay-hinay lang sa pagmaniho. Rexon, wa na bagay kay bisan gamay na lang nga kaluoy na ako. Venus, please. Abi na kung nakasabot na ka sa akong sitwasyon. Dili na kung mahimong mahigugma paglain. Pero, ako ang imong love, diba? Nga na ilisan man ni Layla. Ambot. Sorry. Dili na ka matubag anang maong pangutana. Venus, mula hosta ta sa inyo. Venus, usog na yung padagan. Pahinahin, Venus. Uwa ka nagidayin ako hangtod sa hangtod, Rexon. Venus, pahulungan ng auto. No! Venus! Puslan mga dili ka na ko maangkon. Mas maayo pagmamatay ko o bali mo, Rexon. Venus! Mabangga ka! Ay, hala, uy, tainit. Ay, nausam sa ning kamuta, uy. Kanugon sa kong kape, ustasa da. Tapos mitang pagkaptagak. Ay, Layla, nagdinanggag ka man, uy. Paso nung ko da. Ay, Nausam ka, Layla. ay, Nabuhat mo po ng tasa. kuan, kanang, ambot, uy, naon sa kubimbo. Kalit mo lang kong gikulbaan. Ako na nang nihipos ng tasa na buwag, ha? Ayun na. Manawag lang tas taglimpyo. Sir Rexon! Huwag na maglihok, Sir Rexon! Nagkatuko ang iyong ko! Ang akong bag! Ang akong cellphone! Rexon! Sorry! Rexon, sorry! Hello? Patabagin mi si Rexon! Nadisgrasya mi! Pida, panuway nga ways nga eh. Usa di ay, hain man mo karon, ha? Ay, nabasagid doon sa kape ako si Nina da. Ano naman to, uy? Kalit mo lang kong gikulbaan. Oh, may nagisgot tingali ni mo. Kasi ba sa may isgot ako? Oh, base na nga akong honey cake. Honey cake? Si Sir Rexon ba? Base siya naghisgot ako. Sige ha, manawag na ko niya ha. Ayaw na, Layla. Nga naman, Bimbo. Doon pa kayo pamalihog na ako. Wa. Ako kuan kanang nalo ko ipangutana. Unsa na may inyong plano ni Rexon? Kuan. Hay, timing kaayo nga. Nakasulti na si Papa. Nakapanangin na si Rexon na magminyo na mi. Unsa? Magpakasal lagi day mo? Oo. Mao mo ginamo sang kuan. Kay uyab na gud mi si Rexon good. Mo na nga ato na gid mi dito sangko sa pagminyo, di ba? Mo na magminyo na mi. O ikaw, Bimbo ba? Ayun nila pangontrabida ha. Layla. Kaya wala naman siya makabuwag na mo. Kaya nagsabot naman mi si Rexon. Wa joy biya ay. Sa Tagalog pa, walang iwanan. Mag-inunungay gid mis kalipay kasakit. Mo na siya. Tinud-anay na gid ng inyo. Ay, unsa pa man day ni? Tural, tinudanay jud. Love mo gud na mo sa usa. Ugos mo na ko ha.
Sorry, jud kaayo nga. Napasakitan ka namo ni Rexon, ha? Nya, ayaw na lang gud ka goal, Bimbo. Magkakita na lagi kag imong maasawa nga gwapa gid kaayo nga wa mag-agig kalibat ba? Sige, yaw na ka ha. Kay manawag ko sa kong honey cake. Ay, hala, uy. Naman sa mani, uy. Ano, dili man makontak sa Rexon? Naman sa man sa ni siya? Siya pa nag-ingon nga mag-report siya kunya sa tanang mahitabo na ako din sa opisina. Ya karon, dili na nun siya matubag. Oh. Ano sa nang naong ni mo? Ha? Katubagan direksyon? Wa. Dili ko siya makontak. Ngano ka, no? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ay, hala. Aw, basinog. Nabisi to siya sa pagpang-apply ng trabaho. Ay, pabuto lang na ako nga siya nalang manawag oy, Bimbo. Di lang ko masig panawag. Wala mo magsabot nga, manawag ka niya. Kuan, nagsabot yun, pero ang iyaha nga, ako dyan mo report ko niya sa tanan ako lakaw din sa opisina. Kanara. So ako dyan manawag. Mo ba? Mo report ko ka niya? O yan, nag-report mo. Apel na nil pasigin akong dooli mo. Di mo siyang i-report. Mo ba, Layla? Aw, ha? Aw, di lang ni na ako yapilog report, uy. Kay magsilos niya siya. Away mi. Focus na lang sa imong trabaho. Nagkinahanglan ko bagong design sa bagong packaging nga atong himuon sa produkto na itong sabon. Aw, sige. Maghimo ko. Pa, Master Rexon. Urbida, kalma lang Binos. Tuwa na sa operating room si Rexon. Operahan na ang iyang Pa, ako ginagsadaan kung maun si Rexon. Ako gyud. Kinahanglang mahibaw ni Inis Luisito. No! Venus, sibuot mong ipasabot, ha? Papa, kita mo pa opera ni Rexon. Kita mo atiman niya. Ako ang sadaan pa. Ako mo atiman niya. Unsa? Papa, please. Basag di lang una ko karon sa kung gusto mahitabo. Kinahanglang maluwas na to si Rexon. Nahadlok ko pa. Nahadlok ko nga mamatay si Rexon. Urbida. Panuway sungay. Okay. Relax. Sige. Ako lang unay bahala sa operasyon ni Rexon. Hala, uy. Ting-uli naman. Pero hay naman ni si Rexon. Di ba siya makontak? Nga naman ni, uy. Bantay lang yung ka na ako, Rexon, na ka ba? Oh, Ngaway pa ko. Layla? Niya pa ka sa parking lot? Hayaan mo na si Rexon. Wa pa mga siya, Bimbo, uy. Disab na ako siya makontak. Oh, mo ba? Niyaw siya man. Yato talaga sa inyo. Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Ay, mapaabot na lang ko, Rexon, din eh. Panawag lang sa inyo. Susiha kon, hain na siya. Basig, nahubog ni. Ha? Ay, kasiguro sad ko, uy, nga. Dito siya mahubog kay wala naman na siya moinom si Rexon. Oh, okay. Ikaw good. Pero, ubanan talang una ka din eh. Ay, ayaw na lang, uy. Ay, dil ko ganahan nga makakita sa Rexon na naakas akong dool, Bimbo. Rubiya. Sakita sa danay mo sinultihan, oy. Sakit? Mulang? Ay, sorry lang jud kayo ha, pero ma'am gud ay tinuod gud. Ikaw ba kung doon na kayo uyab, o niya, dool-doolog lang laki mo uyab. Ganahan day ka. Oh, dili sad. Oh, mo nga, ayun kay umbos kun, mabalibad ko nimo. Kadila sa ko padool nimo. O gadi ko patod nimo. Unya, kanang diha una ka. Kay manawag kusbay. Basin to aras Rexon dito. Nakatug. Ay, kinsa man ni nanawag? Tubag adi ko Yes, ma'am. Hello? Si
Sir Diggs! Sir Diggs, nadia si Rexon? Wa! Nga nangita ka man nga kamo may nagkuyog? Kinsa na? Kuan? Sila hila, nangita ni Rickson. Unsa? Ay, bebe. Ako'y makisulti. Sige, sige ma'am. Hello, Laila. Tita, wala naman ko balikan ni Rexon diri, uy. Unsa? Uy, wa masab siya mo paulit dire. Hala, hain makato siya, tita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!